Hello mga bay, mga unta. Gay, nasangit akong buka. Kauban akong baby ko. Kau na bibi. Ina mga unta, pangabda po diha. Nga anta. Sa may imong pagkaon. Sa may imo itlog. Itlog. Hog ng baso. Kamay nga itlog. Gamay lang. Mm. Sa kakuan. Sakto na, kay pag-diet na. Ako. Oh. Oh. Imo. Ako tsara ako. Oh. Ya, Pansit pansit kanton. Gamay. Ako. Nga unta ninyo mga bay. Bilin tagamay ni kuya kasi kuya na lang ulay kaon. Okay, kalatuan. Bibigay ka lang to sa pansit kanton. Very good kayo. Di ay kuan mga bay oh, dilis yung kuan sa Bisaya kaning bulinaw. Crispy ka ah. Dahil pitong saging panghimagas niya. Nasunog ang ubang. Kaya guys, dara. Saan mo ito ni ambak day? Jo. Isda? Ang galing niya. Buhat pa. Dahil may sa kong baby girl kaya may mga barakon dito ng tanaw sa lida. Ang gabi. Ang galing niya. Gusto man mo diha ay. Guys, kumabi ako. Ako man eh. Aw, imo day na. Ngayo ko. Sa tag siya mang gumisula nagtubig mga bay. Na, silhan ng gana. Ninom na tubig ko, bibi kay gihungit na diha. Ninit. Kaon di kan kinason. Muna siya una dito katong kinom dun ka tong kanal dito Pikas. Di ba? Balay Lola Ilda. Ilang tita tikay. Kadolog ito. Ikaw man kanal. Katong dito Pikas kanal. Nahan basakan. Ito may mga bay muot mo dito ba ang mga kinason. May isda, hindi sad me. May isda sad me. Ikaw man iyong kuha isda. Lakay. Lakay mga kamay. Pantat. Mga kamay. Pait-pait. Hindi may kauban mo mga isda dito. Mo din ang kagit ka. Hindi, manguha sa mag-utanan, tangkong. Mama, iwa ka na. Lamig na. Awan ka na kung bibigyan og adobong tangkong. Adobo tayo tangkong, ma. Tala ang unang-una, sige unang-una kaunan. Kasi kaunan unya, kasi kaunan ma. Ano mabuhat. Siya man imong nakatunan na napuyo ratas balay. Ito. To, gaya mong katunan. Hindi. Di mo na siya makatunan. Kadaadlaw man na nga buluhaton. Hindi eh. May ani kung naidahon eh. Kung dahon akong sigsab-sab mga bay. Namit ka na. Ano ba ba? Ba? Ano ba? Dami. Dami. Ay, putol na. Sa pagulay mong kaunon, be, batong kaon ka? Hindi, katsara dyan. Tangkong ra? Kapako de, pako. Pako ba? Diba, lamit ka sa albohon? Ayaw nga. Hmm? Ayaw ito. Ano ako ang? Kaupuan, bulinaw. Ano ako ang? Lain ko lang. Na! Sige. Kaami ka? Ano kayo? Kanang utang di ay nga kuam. Daw ay. Bukan. Ano ko kailangan? Okay la. Ka. Sa syudad. Layoy? Hindi lay oy.
Aw, uy. Bakla naman. Pag bang kuan, kanang basa, okra, talong, bato, bisag unsa nga utanon niya, sabawan, kang kamunggay. Nga, di ba sa ima mong utang anak? Pero di mo kumakaon. Man, Asin na ako sa daanan. patay. Ang ka sa kuan, anak sa ginamos. Kabaw ka ang asin nga itlog na sa ginamos. Ang tunoon sa na sustansya, di ka makaon. Pagtis kaon utan, di. Yang vitamin sa utan. Sige, magkakaog. Manok, ako guys, surrender na ko ng manok. Kada adlaw sa kuwait, manok, kada adlaw manok. Pwede lang, di namin makita sa manok. Pero mamay manok, pero misudan manok. Pero misudan kung among. Sige, manok. Hindi mo sa manok kasi kumakaon. Mo na, hingalan ako sila mga manok. Kung among bay, akong tawag mungaan. Kung among bay, akong tawag sunoy. Nya ako mga alaga. Akong tawag sa lalaki kay tali. Nya dumaga. Piso. Talimaga. Amigas ang mga asukar mga bay. Naawa mo? Awa ba? Unsa man? Hangad-hangad din ko niya kay mga seksudan. Ikaw, Bugoy. natagal na ako gani. Bugoy-bugoy po da. Sa una, magtapok may pangawan na na. Misa. May man nagsuon. Yung Orlando. Yung Uning, yung Yudi. Camilo Jean, Tita In-In. Sapat, Tita Brenda, Ta King-King. Sus, kadamo naman lang kong suon. Pagkahuman. Hoy, tuig ko ano? Si, kuha na yun. Hawa na. Paglingi ni mo, na kay sudaan. Kanas baba. Kaupo pas, bebe. Wala may nakuha. Nagkaya short sa baba ni mama. Nasirang ka na. Kaya inom ko tagtubay, good. Isang. Nastek lang na hangin. Oh. Ikaw, Rosad. Ang hinan nga ko. Ako wala. Ang bara ako sa bed mo. Si inom niya ra. Nasirang ka ka na. Tas lang Hindi ka. ko makalakuan. Wala naman kong sa bed mo. Nga makatulon. Ay, pinayin baba. Ang gihap. Kuan na ni. Dinasun. Kagamay ba niya eh? Nabuhi sa bukid. Wala. Sa man imong nakatunan karon nga napuyo ra tas balay. Katunan ka malimpyo. Ang lawas. Dadlaw. Ako rin mag-iisigaling sa gadla. Uban de. Tahay nga. Isa man na. Ikaw. Mamuupat. Ano man gahim kay nabigo na imong mga magulang. Ang tagal. Ako pa di. Hindi bang ko gahi paligoon? Ano bang agdahon pa? Ang sama imong kasuya sa virus. Nawa nga. Nga? Mamlaag na ko. Taga, makalaag. Wakalaag ang mga lagan. Ikaw yan. Akong laag is with a purpose. Na ay purpose ang kong paglaag. Hindi mawala. Gusto kiat-kiat. Ako dyan. Pabadlong. Ako mo. May purpose na iyong paglaglaag. Sige, pabadlong. Ang silingan. Uyo sa balay na.
For the first time. Kung hindi, kung hindi. Kung timit-timit dahil, ada ko. Nampak magbayar. Malihok ang kamera. Malihok ang kamera. Buta main tangan mo din ha. Pwede ba mo? So ano day? May TikTok si Mama. Sa web video. Video. Sa imo sa cellphone Mama, video ka. Kaya lang pwede makapit. Hindi, puno lagi ako nga. Hindi na ako bagong ka. Tapos, Sa laptop na lang pag-tiktok. Ano ako naman TikTok sa laptop. Log out lang. ano ba? Diba gagawin mo ako sa laptop sa FB? Ay, FB. Nag-TikTok na siya. Wala, wala sa video. Yung ba? Wala yung hugas. Hindi ako panghugas. Harus lang lang. Hindi mo na live. Lagi. Live, hindi ka live tayo. Na. Hello vlog. Welcome to my guys. Ano sabi? Hello vlog. Welcome to my guys. Lockdown karon. Lockdown ng mga relationship. Stress na kung Mama. Namik yung ginason. Fresh kayo yung mga bayan niya gisuroy. Dire. Maga ang nanginas ani wa madakpi. Ningon ra ba si si Gobernador Gwen Garcia ingon siya nga ugma kining adlaw sa pagkabanhaw. Naandan naman gina itong mga Pilipino nga mga ligog dagat. Di ba yung kayo ito yung Bernice ra bibi, Bernice. Nya karon ang si Gwen kung naay maligo ugma. Okay ra daw. Ayaw laguwa ang ulo. Kaya iyan ang gisugo ang mga otoridad. Nga. Panakpon yun ang mga ligo ugma. Kaya maligo mong dagat. Kung naamo sa ilawom, hindi mo dakpon. Pero kung gawas daw inyo mo, dakpon mo. Wala. Hindi na kaginawa ito ilawom dagat eh. No? Ano sa duma? Para makita ni mong bes. Para breast out. Live mo na para mga kog saan. Kaya mag-live mo ka. Bili nito itlog kang kuya. Ngayon, papasisan ko. Sakto na. Kuha na na. Kuha na. Saan ka mag-live kay kuya? Saging. Init pa kaayo. Hindi ako kaurot. Hindi ako. Panghimagas. Tabaw. Itlog bebe. Hindi na yung suka doon ni Ate Charing di eh. Yung ko Buli na. Hamang ka! Dira! Dira! Hoy! Dibasan na dira! Ay, naku, ang bata. Basta mo kumuagi aron. Dito ka, gawas ka. Sige, hapong galusot day. Ano sutin? Diyos ko, Ginoo.
Ang bata. Lusot. Lakaw. Welcome kayo mga bay sa aking kusina. Yan, dito ako nagluluto ng puto cheese. Tapos dito ko inaayos yung mga puto cheese. Dito ko nilalapag ang mga puto cheese. Ito lang yung kusina na may lababong maliit. Ayan, parang ano lang yata ang sukat nito. Lamok. Parang 3 by 10 ang sukat ng aking kusina. Balik ko ari sa lusot. Laki, no? Laki-laki, 3 by 10. Kading dungaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos yung kwarto namin parang 10 by 10 lang. Ni kinabuhi sa syudad, mag-anto sa gamatoy balay. Tuwa siya buki, dagko kayo gyuta, di po ka makabalay dako. Lalaki ako si Nina. No, it's for a girl. It's Lalaki mine. man eh. Kay ma'am, kay kuwan man kay kuya. It's mine. I wore that one when I was in Kuwait. Don't forget Like and subscribe. to LTR. Yeah. So you wash your hand. Hand sanitizer. Okay naman na, di maglagay kay nag-wash naman kag hand niya mo niya. Safeguard man to. Mutuwa ta sa giingon na to ba? Wait, permente maghugas o kamot pero di maligo. Wa man nakabot ng maligo. Dili lang ihugas kamay. Oh. Hindi pa nagsabi maligo. Kaligo po dahil. Naosasa. Uy, Ay, may kabaw. nakaligo ganina ba? Mo ba? Nya umutay ng parang kang ron. Oh. Ay, gitunuan man yung kinason mga ba? Kani, wala na ni unod. Kanya na yung unod. Wala. Hindi na lang taglamoy ano eh. Mga quarantine, di na tayo kaigos putahan. Di maable. Nay, di maable. Ang tao, nang inabuhi po ang kuan. Nuroy ginason. Pulba po na yung panginabuhi kay masakpan dakpan yun. Ay, stricto na kay Aribay. Dapit. Airplane! Pero kaluoy sa Ginoo, tanang na test na. Puros negative, salamat. Wala na po niya ang nag-positive. Nakapunta di na, daghan na bagay ko eh. Kapag ka ang balik normal yung tanan. Good. Ito yan. Ito yan. Ito yan. Sakit. Nasiran magkagana, baby, kay kuan. Inom mo kag tubig daan ko. Unsuon mo ka na ko. Lami kay fresh. Fresh ang kinason. I know. Sug na ka, be? Bibida mulag. Sug na ka? Ano yung unod? Sinaw ang kinason. So yummy. Ano ni unod? Horot. Dili na punta. Oh. Ikaw saging day. Ay, lamit. Ito lang daw. Paging anak.
Ah. May beatbox ka? Ay. Thank you, Lord. No. Ano? Murag plato. Ma'am. Kani ba? Awa, arsa. No. Ano? Murag plato. Ay, plato. Ang kani ba? Sa video, tanaw. Napatay. Napatay na. Napatay. Hindi. Apa na kaya ba? Ilan mo to ka minutes lang. Ay, 21 na rin. Abin ako 8 minutes pa lang. Bye-bye. Dali namin ko to. Bye-bye. Bye-bye. Salamat. I'm Belbel. Sunog lagi ang ubang. Imobel ko na. Wa na balida yun. Bye-bye na tayo. Bye! Bye-bye!